Human sa dulaan kapito ka tuig human sa pagkalunod sa MV Princess of the Stars sa Sulpicio Lines, kumpanya gikuhaan og lisensya nga makapasahero. Kahinumdumang ni adtong June 21, 2008 atol sa pagkusukuso sa bagyong Frank dinhi sa nasod, ang barko nalunod sa kadagatan sa Sibuyan. Sa 851 ka mga pasahero niini, 32 lang ang naluwas. Sa ruling sa Maritime Industry Authority, gikanselar niini ang certificate nga makapasahero ang Sulpicio Lines, nga gipanganlan na og Span Asia Carrier karon. Tungod niini, limited na ngadto sa cargo operation ang kompanya. Daanang niapila ang Span Asia nga nipadayon sila og larga atol sa Bagyo, gumikan kay ana-ana sila sa kadagatan sa Batangas, dihang mianunsyo og abiso ang Pag-asa. Awan matod sa Marina, mamahimo pa unta silang mangita og kasilungan ni adtong tungura. Daw napakyas ang shipping company sa pagsiguro sa kaluwasan sa ilang mga pasahero. Samtang gidismiss na sa Marina ang mga reklamo batok sa mga opisyal ug crew sa MV Princess of the Stars tungod kay walay igong ebidensya.